Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Unya, nagkilak pa gyud ka. Ngano de kati? murag tingog magato ni Muna ang akong nabati. Pasigidaman lang. Tahilom na masab. Balik ko sa pagkatog. Nagdamgo lang ko, Dong Jeff. Ha? Kinsa may mong kidamgot nga nagiskot man ka nga mibiya siya. Unya, ngano nilak mabukat Kuan man gudong. Sa akong damgo, doon ay lalaki. Lo, Iya kong dadun sa ila. Pero, gibiyaan ko. Nagpalayo siya. Unsa Mautong nakahilak ko. ha? Nagdamgo kag lalaki ti? Dong, inaya na imong tingog. Uy, Ah, kasi inayon makabati si Papa. Lainon po doon yan yung sabot ang akong damgo. Tuog na lang tagbalik, Dong. Gi. Siya ang nakita ko sa akong damgo. Ang lalaki nga kanunay na akong makita nga nagparog sa ubos sa akong kahoy. Gwapo gid kayo siya bisag sa akong damgo. Tingon ka nga tuog ta balik. Agik-ik lagi ka diya. Katuog na diha, Dong. Oti mo na. Kagwapo gid niya. Oh. Nagpaila siya na ako nga siya si Adonis. Mao? Lagi. Nagpaila siya nga siya si Adonis. Hala ha? Bisag sa damgura nimo nagpaila na siya? Inutagod! Uy, gikilig ang akong amiga. Gwapo man gud kaayo siya, day good. Mao ba? Lagi. Pero, damgo raman to, Emmy. Dili ba ang damgo? Bunga raman na sa atong pagkatog og dili to tinuod. Basi matinuod. Oh, basin. Hala ha? Gikilig lagi ka muna. Ay, kalisod sa exam, uy. Pero, si Muna ba? Mura lagwa listi ay. Nagsigir ag duko. Nya, nag-answer. Perfect gining akong amiga, ani ba? Nagtuon gini siya maayo. Ay, gilisuran man ko ini, uy. Ngano pa ako tinod as pagtuon, uy. No, tanaw si Muna o relax na gid kayo siya. Smile pa. Naninuod gining akong amiga da. Perfect itong imong mga answer ganina sa. Ikaw di ay? Siya ka perfect. Nga, wa man ko magtuon og maayo. May kadiha, kay samtang nag-answer, nagsipag yung kag-smile. Na, inspired bang ko good. Naginsa? Sa gwapo nga lalaki sa akong damgo. Hala ha? Damgura to niya. Ay, Muna, dito tinuod ay. Sagdi lang good. At least, naka-inspire siya na ako. Medyo kay lingi ako ganiya eh. Imbis mga yun ko ni mag-answers. Nga naman man sa ko di mo sang pita. Sampitan pagitik ka. Nginaman si Miss Irish. Nagsigig tanaw na to nga nag-answer. Abi pa lang ni Miss Irish, nag-abusar ko. Kay close pa yan nato siya nga teacher.
Maosad. Dili na to abusaran ang pagka-close na to ni Miss Irish. Sure ko. Kagmay ra kay kog check ato exam. Bawi na lang next time, Emmy. Ay! Hoy! Ano ka, oy? Gikalitan ko ni Bugbitad. Naana sa ng lalaki nga gusto mo bangga ni mo, Emmy. Asa? Nakita ko siya nga nisugat na to. O ikaw ang gusto niyang dasmagan. OMG! Mayo kay nakakita ka muna. Tana, padayon sa itong paglakaw kay naara siya sa itong luyo. Unsa? Ay, naglimbaw ang akong balibo mo. Ayaw paglingi ha, ayaw gud paglingi. Kay kung mulingi kanya mo gara siya. Padayon na gid sa paglakaw, Emmy. Nga naman na siya muna. Ako may iyang dasmagan. Naibog na nimo. Unsa? Maayo kay abtik si mo na nga mipalikay sa iyang amiga. Nabira dayon niya kini ug wa mada sa maginiamit. Magdito gini akong igsuon ay. Nga nung gikontrahan magid niya ang amiga ni Mona. Oh. Amid, Wa, gyud na ako madas magida. nakita ko ang gusto nimong buhaton sa babae. Oh, kita na sir ka? Sige lang paniid sa kong galihok na. Amid, kung nakagusto ka sa babae, ayaw ipaagi og dasmag-dasmag. Pakita niya. Og sultihi sa imong gibati. Yay, nibaho lagi ka? Naibaw ko kay nasuhito na ko si mong lihok. Buang nga bitan ako. Di ba ko magkasulti sa babae kung magkagusto ko? Pakita niya, Amid. Og sultihi nga nakagusto ka niya. Dili pa karon, Adonis. Dili pa karon. Bye muna. Bye. Amping permi ha. Ikaw po, amping ka permi muna. Ato na ko, Emmy. Bye-bye. Nagpadung na siya sila. Pero muagi pa siya din sa mong bahay. Magpakita ko niya. Dool na lang ko sa dakong kahoy. Mula sa gyud kog lakaw. Dili ko magkinahinay. Straight lang gyud sa paglakaw mo na. Ayaw paglingi-lingi sa dakong kahoy. Paspas mo na. Ay! Oh! Sorry ha. Wa mo ka nilingi maong gisugat na lang ka. Ikaw? Ako si Adonis. Ang nakita ni mo si mong damko. Unsa? Hala, natahan ako ang 2 ka libro ni Muna. Ako nang iuli niya, basig gamito no ni Muna ang libro. Papay King! Diyan ko sa likod. Pa, matos ako sa ilang muna ha. Kay akong iuli niya ang libro. Ako mang nada, nakalimot ko hatag niya. Sige, ay paglagay dito ha. Balik rin sa wapay na size gabi ha. O lagi pa. Matur ako sa ilang muna. Nga na nagpakita ka man sa akong damgo. Mao ka na akong paagi aron. May baw ka nga nakagusto ko nimo, Mona. Mao ba? Pero, dili man ko mutuo ilabinag damgo. Aron mo tuo ka. Karon. Wa ka naman nagdam ko. Unsay may pasabot? Nakagusto ko nimo, Mona. Nahigugma ko nimo. Ug kung musugot ka, dadoon ko ikaw sa among dapit. Unsa? Asa man ka nagpuyo? Sa pinakataas og dako nga kahoy. Katong nagiani mo. Mao to nga mong bahay, Mona. Unsa man. Muuban ka na ako ron. Kay dadoon ko ikaw dito. Oh, si Emmy. Oh, si Adonis. Kalit siyang nawa. Mayo kay, naabdan pati ka din mo na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!